2.4 milyones pesos ang nasakmit sa hiniusang drug bypass operation sa kapulisan ng PDEA 7 sa Baguio Drive, Barangay Taloto, Tagbilaran City, Bohol nga misangpot sa pagkasikop sa 54 anyos nga suspetsadong namaligya sa gituhoang shabu niadtong Hunyo 4 alas 10 sa gabii. Nakuha gikan kaniya ang 5 ka dagkong bulto sa gituhoang shabu nga motimbang og 360 gramos bypass money ug laing pang drug paraphernalia. Duha ka mga balay ang naugdaw human miulbo ang sunog kilid sa dalan sa Purok 2 Lower South sa Barangay Tinaan, Dakbayan sa Naga, Cebu. Giisa sa first alarm ang sunog nga nakontrolar pasado alas 2:30 sa hapon ug na fire out alas 2:40 na sa hapon sa miresponding kabomberuhan. Padayon pang gisusi ang hinungdan sa sunog ingon man ang danyos nga gibili ni Idi. Sa isla sa Siquijor o sa kabag-ong gihulagwang durugista nasikop sa mga sakop sa PDEA 7 human napaliti og gidiring droga sa Barangay Kangklaran, Lazi, Siquijor nga nasikop niadtong Hunyo 4. Nasakmitan ang 43 anyos na suspect og unom ka mga pakete sa gituhoang shabu sa mga sakop sa PDEA 7. Motimbang sa 2 gramos ang nasakmit sa otoridad nga mobalor sa 13,600 pesos. Gibantayan na sa mga sakop sa PDEA 7 ang mga lihok sulod sa 3 ka semana sa wala pa higayon ang bypass operation.